Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Honghong ni Maruha. Niyarang itong kapanapton ng kislan sa medalyon. Ug niyarang ang medalyon. Karaan naman kini mo ang medalyon. Kinsa mo kay tag-iya ini? Pilasad ka kaliog ang nakakwintas ini. Husto. Ako kaning ikwintas kung angayan ba ko, no? Husto. Angayan man daig kay kung nagsulob ining medalyon. Uy! Usap to singgit ka kung nabati. Si Marla. Murag si Marla kitong nabati ko may singgit. Maneng, unsa man tong singgit nga akong nabati. Mura ba ito si Marla? Dali pa nang. Susunod ta siyang kwarto. Dali! Marla! Marla! Oh! Uy, Jili, naaman na sa sahog si Marla! Marla. Marla! Marla! Usamin na tabunin mo! Marla! Maning ang sahas niya, paigdaas niya diri sa kama pagdali. Gabriel, nag-usap ba ka din sa gawas? Hello? Dili ka makatug. Kuan, kaning... May nakahasol ba si mong una-una? Naguna-una lang ko sa dakong bahay sa ibabaw. Hello? Nga no bang nag-una-una kang kanya ng bahay sa ibabaw? Kung sa may mong una-una anang vilya, Kaning... Hello? Anong di man ka musugot nga musuod ko sa Villa? tungod kay... Kayon sa lo. Pwede mo sukat pa sa una nga gamay pa ko. Nga digig kang musugot nga musuod ko diha. Ug mao nang nakapahasol na kog maayo lo. Dili na atong bahay. Mao nga dili mayo nga musuod ka diha sa mong vilya. Ayaw na lang ko limdis tinuod nga katarungan lo. Dako na ko. Ug makasabot na ko lo. Nandun na kay laing gipalikayan ako. Nga nga di ka gusto nga musuod ko sa mong Villa. Ayaw na baguna-una ng mong vilya, Gabriel. Katong bahuway na. Unsa man kitang naa sa Villa lo. Nga di ka man gusto nga akong makita. O madiskubrihan. Wa ko'y gitako ni mo, Gabriel. Busa katong na. Ayaw na pag-una-una og laing butang. Nganong di man nga klaro man gyud kayo nga doon na kay gitaguan ako lo. Wa ko'y gitaguan. Katong na. Sige, pagbuta na. May gitaguan ka na ko lo. Klaro kayo. Oh. Manang, tanaw si Marla. Tanaw. Naunsa man na siya, Maneng. Wa naman na siya maglihok. Nagkatugla na si Maayo, Manang. Mibalik na sab kaha ang iyang sakit sa bata pa siya. Gamay kay posibilidad nga mabalik, Manang. Kadako na siya. Ug bato pa sa doktor nga sa mga bata lang mahitabo ang... Oh. Uy! Naunsa ka, Maneng. Usa man ang nasa liog ni Marla? Kwintas man na. Dako nga kwintas. Medalyon ka na. Bitaw, medalyon. Diin man kahana siya kihikan, ana. Karon pa ba sa ko magkakita ni na mao medalyon, Manang? Unsa man dong. Ako nagkuhaon sa iyang liog. Ayun na lang. Pasag din na diha. Sige, pahuway lang nito. Kay ako na mapaabot nga magkamata siya. Sige na. Oh, nahala, sige.
Ay nanok yung maayos, Marla. Ano ko sa sofa magigdahigda? Oh. Uy. Ang itong iring. Ano nakasuod mo sa nining itong iring? Chibe! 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 Bawa niya! Oh. Uy, uy! Miduol ka magkuno ni Marla! Chibe! Uy! Nasuko ka? Bawa niya! Ayaw pagsabog-sabog niya! Bawa! Chibe! Pangbuan ng iringay. Bawa din eh. Chibe! Chibe! Oh. Uy! Saan ng iring ha? Misud man sa ilawom sa kama ni Marla. Lion ko, bi. Pantay ka na kung iringa ka. Chibe! Hoy! Oh. Uy! Wala naman din sa ilawom sa kama ang iring. Hay mo ito paingon! Anong kalit lang nawa din sa ilawom sa kama ni Marla ang itong iring? Oh, yun ah. Saan nang naas bongbong? Uy, mura mo naglungag. Lungag nga agyanan sa ilaga, matigalina. Oh, agyanan ganang ilaga. Niya karon, gihimon sa agyanan sa itong ngering. Matuog na lang ko eh. Kahayag na. Oh. Ay. Si Papa mo lang naa sa sofa din sa kong kwarto, makatuog. Anong niya man sa din makatuog? Oh. Pa? Anong niya magkamatog sa kong kwarto? Marla, may ka ng mata ka na. Sa may nahitabo ni mo gabi eh. Ha? Hitabo? Oo. Mauli mo nabatian ni Manang ang imong singgit. O sa mo pagsusi din sa imong kwarto, naghigda ka na sa sahog. Unsa? Diha ko ninyo sa sahog makit-i. Oo. Nakuyapan ka. Unsa? Ako nakuyapan? Muna. Nakuyapan ka. O klaro kay may nahitabo ni mo, mang nakuyapan ka. Naon sa pagyo kagabi? Ampot. Usa? Wa ka mahibaw ka ng bisinggit ka o nakuyapan ka? Waman pa. Kanang medalyon si Muliog. Diin man na gikan. Ang medalyon tuwid. Kuan, dito din ako makiti sa atik pa. Oh. Pagi uhaw man ko. May naman akong tubig ha. Naunsab ni akong anak. Mura malagwa agad ang nahitabo niya. Pero, klaro kay durag yun na kayo na. Kung nga nung nakuyapan siya gabi. Ay, maayo kay nakamata ka na. Unsa man ka? Gikabuhi ka nga nakuyapan man kagabi eh. Manang, tinuod yun nga nakuyapan ko kagabi eh. Ano? Huwag ka magkali mo to si kong gisulti. Nga bisinggit kagabi yung nakuyapan ka. Pero nga naman. Na, ikaw ra ginahibaw kung nga nung nakuyapan kagabi eh, Marla. Pero, wa mo ko na hinumduman nga hinungdan. Unsa ko iwa? Misinggit pa man gani ka. Marla, huwag ka ba daman na? Ha? Bitaw, Marla. Asin og mibalik na sa abang imong daman sa bata ka pa. Huwag ka ba magabantay nga nag-sleepwalk ka? O bibalhin kang lugar nga dili mo'y katapusin mong ninumduman? Nga mo yung mong gigdaan? Kuan. Wa man pa. Mga na lang tabi, kagigutom na ko.
buntaw gyud ang Villa ibabaw sa bungtod. Pero magkahadlok siyang tanawon. Anong sa'yo man kang mitungas din, eh? Lo. Gisundan ko nimo dinhi agianan paingon sa Villa. Tungkay doon ako'y naunaunaan, Gabriel. Unsa man na, lo? Mayo tingali nga dili ka muatiman sa garden sa Villa Alpamiro. Unsa? Uy, lo, ngano gud taong nausab ba ng imong nauna? Gusto talang kang ilikay sa maong Villa, Gabriel. Please, lo. Pasagdi na lang ko nga muatiman ini. Kaya nalingaw na ko sa akong gibuhat, lo. Nalingaw ka o na-interes ka sa anak ni Mali? Aha. Dili ko butang nga dili makabantay sa imong linihukan o tinanawan sa maong babae, Gabriel. Si Marla? Kuan, lo. Higala lang akong pagtanaw niya. Ang tinuod nga gugma, anha magsugod sa pagkamanaghigala, Gabriel. Mao ka na ang timani. Ana dyan na magsugod. Lo, nga naman unsa may problema kung makagusto ko ni Marla? Dili ka na mahimo. Lo, unsay di mahimo? Dili mahimo. Nga ikaw makagusto ka. Sa bisan kinsa nga mupuyo anang Villa Alpamiro, Gabriel. Mauka na ang timani. Ayaw yun. Lo, apan ngano man, lo. Ngano? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.